Welcome na usab ka natong tanan mga kahigalaan o mga kaigsunan sa atong tulumanon, atong programa, ang doktrina sa Biblia. Na po tayo lain nga pagkatunan karon mga kahigalaan o mga kaigsunan nga interesante po kay nga topiko. Kini nga atong makita sa Hebrehanon 8, kapitulo 8, city og 8. Kay daghang ay nagamit po ani mga kahigalaan nga ilang gi-repair sa daghan sila mga rason nga ilang gigamit ni ato ning tun-an karon sa mosunod. Una sa dili pa nato ni sinsilyohon ning mga puntoha mga kahigalaan, ato sang tanawon, ato sang basahon para ato gyung madiskubre og unsay nakasulat dinhi. Hebrehanon kapitulo 8 bersikulo 7 og 8. Akong basahon. Kung kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kahigunan alang sa ikaduha. 8. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kulang, siya nagaingon. Moabot ra ang mga adlaw, nagaingon ang Ginoo, nga pagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel o sa kaliwatan ni Juda. Dini din sila mo gunit mga higala sa ug kadtong diri sa city. Ato ning pisa-pisahon karon higala aron ato makit-an gyud ug unsa gyud ang tinuod nga kahulugan ini. Diri din sila mogunit sa Hebrehanon 8 bersikulo 7 nga naingon, kun kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kahigunan ang ikaduha. Bot nila ipasabot higala nga ang kadtong unang pakigsaad na ay kulang. Mao nga naay kahigunan dayon ang ikaduha nga pakigsaad. Undayon ang uban ani higala ilang gibot pasabot nga ang napulo kasugo mao na ay kulang. Pero dili higala, ang Dios naghimo og napulo kasugo walay kulang, kumpleto gina, package na. Dili pwede nga ang Ginoo naghimo og napulo kasugo unya sa kaulahi di ay iyang nahibal-an nga kulang di ay, sayop di ay. So dili nga ana ang Ginoo higala nga kanang siya mo'y nasayop sa paghimo sa napulo ka sugo nga nahimong kulang. Dili ato ning karong tan-awon karon yang uban pud ani higala kining pulo nga pakigsaad, unang pakigsaad ila ning i-repair sa Old Testament. Kini kunong unang pakigsaad mo ning Old Testament unya ang bag-ong pakigsaad mo ni ang New Testament. Kay naa mo gyud mabasa pero wala kay mabasa, ang imong mabasa dinhi sa cover higala kanang gitawag nila og daan og bag-ong tugon nas cover, nas cover, pero dili nimo na makaplagan sa bersikulo o kapitulo nga ang Henesis paingon sa Malakias daang tugo na. Kung imong pangitaan sila og teksto ana sa kapitulo o sa bersikulo sa Biblia wala ikapakita. Nya kining bag-ong tugon ila ning kining giingon diri sa Hebrehanon 8 bersikulo 7 nga bag-ong tugon ilang gi-repair din sa cover kay naamo ko poy ang nakabutang diri ang bag-ong pakigsaad nga naa na kuno sa bag-ong tugon. Wala kay mabasa nga ang Mateo kay pinadayag mo na bag-ong tugon sumala sa kapitulo og bersikulo sa Biblia. Diri ras cover, aning cover ba ani tinira siya. Diri na makita mo sa cover. Pero sa kapitulo og bersikulo sa Biblia wala kay makita ana. Ang uban pod nagamit ini nga teksto higala kini Hebrehanon 8 kapitulo 8 city 8 nga kuno wala na daw ang napulo kasugo kay grasya na takaron. Ang unang sugo panahon ni Moses balaod, panahon tos napulo kasugo karon wala na napulo kasugo kay grasya na takaron. Atong tan-awon kon tinuod ba na ilang argumento nga wala nang napulo kasugo kay niya nata sa grasya na takaron nga panahon. Atong tan-awon kuno higala Roma 6 bersikulo 15. Akong basahon. Nan unsa man magpakasala ba kita kay dili man kita ilalom sa kasuguan, kun dili ilalom sa grasya, palayo kana. So naa di ay nganong makasala pamanta ug wala na ang napulo kasugo kay ni anatas panahon sa grasya, nganong makasala pamanta ug magpadayon ta sa pagpakasala nganong apamantay malapas kung wala pang napulo kasugo. Subon akong basa ha niya. Nan unsa man magpakasala ba kita kay dili naman kita ilalom sa kasuguan,
question pangutana na, kung dili ilalom sa grasya, palayo ka na. Sa ato pa, bisag naa na ta sa panahon sa grasya, dili ta magpadayon sa pagpakasalabot pasabot na ang napulo kasugo. Kaya nganong makasala man ta, nganong naamatay malapas nga balaod nga muhulog ngadto sa pagpakasala, wala nang napulo kasugo, kay grasya na ta. So dili de, ang grasya lahi og pangsyon, ang balaod lahi pod og pangsyon. So wala mawala ang balaod tungod kay grasya na ta. Kanang grasya kaluoy, wala mawala. Ang uban pud aning mga higala, ila ning gigamit nga kining Hebrehanon kapitulo 8 city og 8, ila ning ginagamit nga wala na ang napulo kasugo, gibungkag na kay pagtuo na ta karon. Ang ikaduhang, ang bag-ong pagigsaad pinaagi na sa pagtuo. Kaniadto kuno pinaagi napulo kasugo, pero karon pinaagi na sa pagtuo. Ato kuno tan-awon og tinuod ba na nga tungod kay ni anata karon sa panahon sa pagtuo, gibungkag na ang mato pa gibungkag na ang sugo, wala na sugo kay panahon na ta sa pagtuo. Ato kuno tan-awon ang Biblia og mosaril ba ang ilang argumento. Roma 3 versikulo 31. Akong basahon. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Question mark. Wala gayod. Hinunua, ipabarog nato ang kasuguan. Kung ginahuna ninyo nga ang unang pagigsaad na ay kulang, mao nga gipulihan og bag-ong pagigsaad, gipulihan sa pagtuo, nya wala nang napulo kasugo tungod sa pagtuo, wala sayo. Usmog kong basa. Roma 3:31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Nga mo inyong ginahuna. Padayunon itong basa. Wala gayod. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Tungod sa pagtuo, wala gibungkag ang kasuguan, kundi gipabarog ang kasuguan. Ug ang uban pud ani higala, kining Hebrehanon, ato ginihutdon ilhang rason tanan. Ang ilang argumento, kining sa ang uban ani pod mo gamit nga wala na ang napulo kasugo, nga which is mao daw ang unang pakigsaad kay gugma na takaron. Atong tan-awon og tinuod ba nga tungod kay niana tas panahon sa gugma, wala na ba ang napulo kasugo? Atong tan-awon ha. Hebrehanon Roma 13:8 paingon sa Gs atong tan-awon. Akong basahon. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa. Gawas sa paghigugmaay ang usa og usa, kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Nalangkob niining mga pulunga nga nagaingon, higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog daotan ngadto sa iyang silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Sa ato pa, kung ilang girason nga wala na ang kasuguan kay gugma na ta karon, dili day mo saril na ang argumento. Kay nag-ingon dinhi nga ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Unsa nga sugo? Ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, naanas na pulo kasugo tanan. Mao na nga para sa kasayuran sa uban, bahin ani nga mga nga nagagamit ani nga teksto sa Hebrehanon City, 8 City 8, nga ang pulong pakigsaad ilang giripir sa napulo kasugo. Ang pulong pakigsaad diri dili ni mao ang napulo kasugo. Kining ilang ginahuna nga kining sa Hebrehanon 8 City 8 kay naa may pulong diri nga pakigsaad. Ang pakigsaad ilang interpret nga mao ning napulo kasugo. Ingon dinhi kay kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kahigunan ang ikaduha. So ila ding gripper nga ang unang pakigsaad mao ang napulo kasugo. Pero ang kanang pakigsaad kung imo nang tan-aw dito sa original nga pagkasulat dito sa Griego, kay kining New Testament Griego man nga pagkasulat, tan-aw nimo dito diatheke. Kanang diatheke gihubad na sa English og covenant. Nya gihubad sa atong Bisaya og pakigsaad. So kining pulong din nga pakigsaad dili ni mao ang napulo kasugo nga mao inyong ginahuna. Kay dili man siya maghisgot og nomos, wa man siya maghisgot og intuli. Kay ang kasuguan sa Griego kung dili nomos, intuli. Pero ang hisgutan dinhi diatheke siya. Covenant, pakigsaad.
So wrong interpretation nga kining pulong dili nga pakigsaad inyong interpret nga sugo ni, dili di ay siya pakigsaad, kasabutan. Ang meaning gani sa pakigsaad nga iyang kahulugan, agreement between two or more people. Mao nga wrong interpretation ang kasagaran ani kay ila mag-interpret nga ang pulong pakigsaad mao ang napulo kasugo, dili na siya mao. Kay dayatiki siya, sa English covenant, sa Bisaya gihubad og pakigsaad, dili siya kasuguan. Sa Griego ang kasuguan kun dili nomos intule, unya kay dayatiki man siya, dili mo na nga sayop, dako kayong sayop na nga pag-interpret mga higala. Mo na nga atong tan-awon og unsa may kanang kinsa man di ay ang nakulang ani, kinsay nagkulang ani ba, kay naingon man dinhi sa city nga kun kadtong unang pagigsaad wala pay kulang, atong tan-awon og kinsay nagkulang, ang napulo kasugo bay kulang o tan-awon nato kung kinsay nagkulang ani. Wala untay kahigayonan ang ikaduha, atong padayon na og basang 8. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kulang, kining pulong nga silang nakaplagan, kining pulong sila nag-repair, wala ni nag-repair sa napulo kasugo, nag-repair ni sa mga tao o sa mga Israelhanon. Basahon ko pag-usap ang 8. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kakulang, ang iyang nakaplagan ang tao, ang tao mo iyang nakaplagan nga naay kakulangon sa pagtuman sa napulo kasugo. Kahing saad man sila ng ilang tumanon niya, napakyas man sila. So dili ang napulo kasugo mo ay naay kulang, dili na mahitabo nga ang napulo kasugo naay kulang, kumplito gina siya, insakto gina siya, package gina napulo kasugo. Ang nagkulang ang tao. So gunong kong basa ha sa city din paingon sa 8. Kung kadtong unang pagigsaad wala pay kulang, atong tanawon ha kinsay kulang, wala untay kahigayonan ang ikaduha. 8. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kulang. Kanang kay iya man silang nakaplagan, kanang silang nakaplagan, ang nakaplagan sa Ginoo dili ang napulo kasugo may kulang, kundi dili ang tao, ang mga Israel hanon mao'y nagkulang sa pagtuman sa napulo kasugo, kay napakyas man sila. Padayon ng tagbasa. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kakulang, siya nagaingon ang Dios, mabutra ang mga adlaw, nagaingon ang Ginoo, nga pagahimuon ko ang usa ka bag-ong pakigsaad uban sa kaliwatan ni Israel o sa kaliwatan ni Juda. Maabot ang panahon nga ang Ginoo iyahang hatagan og bag-ong pakigsaad. Kaya unang pakigsaad nga mga Israelhanon ni saad nga sila mutuman, napakyas man sila, mo hatagan sila og bag-ong pakigsaad, dili kay bag-ong sugo, dili kay bag-ong napulo kasugo, wala man bag-uha usab, wala mahitabo nga napulo kasugo gibag-o, kundi ang gibag-o diri ang pakigsaad. Mao nga dili ang napulo kasugo maoy na ay kulang, kundi ang tao, mo ni ang tao mo'y nakulang sa pagtuman sa napulo kasugo. Dinhi sa Hebrehanon 8, versikulo 8, ang gibag-o diri ang pakigsaad, dili ang napulo kasugo mo'y gibag-o. Wala gibag-o napulo kasugo, ang pakigsaad. So sa unsa man nga paagi nga ang pakigsaad mo'y gibag-o ug dili ang napulo kasugo, atong tan-awon, atong padayonon, kiniragyapon atong padayonon sa 9 paingon sa 10. Matubag na rin ni atong mga haka-haka. Dili 9, dili ingon sa pakigsaad nga gihimo ko uban sa ilang mga ginikanan. Ni adtong adlaw sa akong paggunit kanila sa kamot aron sa pagdala kanila sa gawas sa yuta sa Ehipto. Kay wala sila magmatinumanon sa akong pakigsaad. Og busa wala ako manumbaling kanila, nagaingon ang Ginoo. Kay mao kini ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban sa kaliwatan ni Israel. Tapos niadtong adlaw nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang mga salabutan, ug isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing, ug ako mahimong ilang Dios,
og sila mahimong akong katawhan. Ang una dayong pakigsaad higala nga katong napulo ka sugo nga nasulat dito sa papan nga bato, nga nasulat dito napulo ka sugo sa duha ka papan nga bato. Hingsaad dayon ang mga Israelhanon nga ilang tumanon, pero kay napakyas man sila. Mao nga naghimo ang Ginoo og bag-ong pakigsaad. Mao gyapon nga napulo ka sugo, pero gibag-o lang niya ang saad. Yang gibag-o ang saad. Pero ang napulo ka sugo wala na gibutang sa duha ka papan nga bato, kundi gisulat na sa gibutang sa labutan o gisulat sa kasing-kasing. Na sa labutan ang napulo ka sugo o gisulat sa kasing-kasing. Mao na ang bag-ong pakigsaad. Nya gibutang na dili day ang napulo ka sugo maoy gibag-o. Ang kalainan lang sa unang pakigsaad, kay unang pakigsaad ang napulo ka sugo nasulat dito sa duha ka papan nga bato. Ang ikaduhang pakigsaad gibag-o na sa Ginoo, diri na gibutang sa unahuna o gisulat sa kasing-kasing sa tao. Mo na nabag-o, dili ang napulo ka sugo mo gi bag-o. Usbon ako basa ha sa Gis. Kay mo kini ang pakigsaad nga akong paghimuon uban sa kaliwatan ni Israel. Tapos niadtong adlaw nagaingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga sugo sulod sa ilang salabutan. Muna bag-ong pakigsaad. O isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing. Ang bagong ang napulo ka sugo wala nagisulat sa papan nga bato, kundi gibutang sa hunahuna o gisulat sa kasing-kasing. Unya bag-o na day nga saad. Nabisan mo ning sa 11, nagingon na din sa bersikulo 11 nga tutiwasog basa ang Gis, nagingon din butang sa kasing sa labutan og igasulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. 11. Og ang matag usa kanila dili na magatudlo pa sa iyang isig katagilungsod ni ang matag usa kinahanglan magtudlo pa sa iyang igsuon sa pag-ingon ilha ang Ginoo. Kay ang tanan makaila naman unya kanako sukad sa labing gamay kanila hangtod sa labing dagko. So ang tao karon nanay konsensya, ibutangan diri sa napulo ka sugo, nagisulat kasing-kasing, mo nang inig buhat ni mugsala, makonsensya na ka, makaila na ka nga naay daay Ginoo. Mo na igala nga ang gibag-o ani kining sa Ibuhanon kapitulo 8 7 nga ang nagkulang diri dili ang napulo ka sugo mo'y naikulang. Kay ang Ginoo naghimo og napulo ka sugo walay sayop, but pasabot kung nakulang ang napulo ka sugo but pasabot ang Dios nasayop sa paghimo nes napulo ka sugo nya litli iyang nahibalan nga kulang di ay dili igsuon, dili nga na ang nagkulang diri ang tao, ang mga Israelhanon nga iyang gisaaran nga ningsaan nga mutuman mo ay napakyas nya mao ti una pagigsaad, gibag-o sa Ginoo ang pagigsaad nya ang napulo ka mao gyapon napulo ka sugo gyapon, pero gibutang na sa hunahuna o gisulat sa kasing-kasing. Mo na nang bag-o nga pakigsaad, pero napulo ka sugo ra gyapon, mao ra gyapon na siya nga napulo ka sugo. O dinhilan tingali ta kutob mga higala, at least ato ning na pick up ning mga puntuha atong na sinsilyo o atong nakuha og unsay buot kahulugan nga dili ta ma-misinterpret sa paggamit ining mga puntuha higala. Og imong nakita ni higala nga atong pagtuon nga makatabang sa imong kaugalingon og gadto sab sa uban, ayaw kalimot i-share unya pag-subscribe. Kay sa imong pagbuhat sa ingon nakatabang ka sa pagpakaylap niini nga mensahe ngadto pod sa uban. Daghang salamat sa imong pagtan-aw o sa imong pagpatalinghog. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.